Ning mao nga episode, dalhon mo namo sa usa ka lugar nga maghatag og inspirasyon sa tanan, nga ani ay mga maanindot o puti nga baybayon, limpyo nga tubig sa sapa, nga midagayday gikan sa kabukiran, ug daghan pang matahom nga natural wonders nga gihulma sa kahitasan. Lugar sa mahigalaon nga molupyo nga nasuwayan na ang kalig-on sa daghang panahon. Kini ang inspiring Tabuelan. Ang Tabuelan usa sa malambuon nga lungsod sa amihan ng bahin sa lalawigan sa Sugbo. Diin formal nga mibukas ang bag-o nilang tourist attraction sa kinapusuran sa Bantawan River, ang Tabuelan Floating Restaurant. Ang labing unang floating restaurant sa lalawigan sa Sugbo, usa ka maanindot og alternatibong lugar nga haom kaayo nga dalhan sa pamilya o pagdiskubre sa bag-ong mga talan-awon dinhi sa Sugbo. Dado namo kamo sa pinakaunang floating restaurant sa probinsya sa Sugbo, dinhi lang sa The Inspiring Tabuelan. Dali na, mag-uban na kita! Aron makaabot sa lungsod sa Tabuelan, duha ka oras ang biyahe niini gikan sa dakbayan sa Sugbo. Kung bus ang imong sakyan, mogasto ka lang og 80 pesos samtang 120 sa Beehive. Ang Tabuelan Bus Terminal duol lang kaayo sa plaza sa lungsod ug sa River Cruise dock site. Atol sa cruise, imong masinati ang kultura sa mga taga-Tabuelan, ingon man ang mga natural wonders pinaagi sa abag sa usa ka guide. Ang maanindot nga talan-awon og hangtod na sa mga lamian nga pagkaon ang idalit ngadto sa mga bisita. Nakareferensya niya sa Lubok River sa Bohol is educational sa siya. Ang tour guide mo storya about sa mangroves nya mao gyapon na gyapoy katakanta nya buffet. Ang River Cruise mulanat og usa ka oras diin malingaw ka sa pagkuha og mga hulagway sa mga maanindot nga talan-awon. Mabusog ka usab sa ilang mga lamian nga pagkaon, daghan ka og makatunan sa imong pagbiyahe pinaagi sa ilang mga batid nga tourist guide. Diri sa Tabuelan naa may 12 ka species sa mangroves. Unya some of them are called pagatpat or Soneracha alba, naapoy Avicennia officinalis. Actually, ang pinakadaghan diri Avicennia officinalis or miapi or miyapi. Sa minimum nga napulo ka tawo ug maximum nga 40 ngadto sa 50 ka tawo, mobayad ka lang sa kantidad nga 500 pesos kada tawo sa dili taga-Tabuelanon og 400 pesos matag tawo sa mga taga-Tabuelanon. Mahimo ka nang mag-enjoy sa cruise ug sa tanan nga ilang idalit. Ug mao kini ang nagpamatuod na inspiring jud ang Tabuelan. Hangtod sa sunod natong hugna, kini si Reggie alang sa Mag-uban Kita. Alang sa dugang kasayuran o reservations, mahimo kamong mo-contact niining maong mga numero.